bitaw makasala. No? Mo bitaw karon na ako karon sa imong atubangan. Naningkamot sab ko nga makasulti ko sa tulong sa Dios. No? Bisan tuod nga na mga problema sa ato ang kinabuhi. Pero try na to ang best nga dili ka makasala. No? Yeah. Okay. So, ningon ni sa 1 Pedro 2:24 ningon ang pulong sa Dios. He himself bore our sins in his body on the tree, so that having died to sins, we may live for righteousness. By his wounding, you have been healed. No? Ningon siya diri sa Bisaya, mga kaigsunan natong basahon kay aron nato ang masabtan, no? Kayo basa na may Biblia, ningon siya diri. Dito sa cross gidala ni Kristo diya sa iyang lawas ang tanantang mga sala, aron dili na kita magpakasala, kun dili magkinabuhi na nga matarong pinagi sa iyang mga samad, nangaayo kamo. So, diha sa cross mga kaigsunan, gidala sa Dios ang atong mga sala o giayo ang atong mga balatian diha sa iyahang pagpamatay sa cross. So kini nga bersikulo nindot ug maayo kini kayod alang kanatong tanan. Praise God? No? Mao may pinakanindot nga verse. Og mao kini maghatag og tin-aw nga makaangkon kita og kagawasan, no? Nga naatay choice sa tuang kinabuhi. Og nahibalo sab kita sa tuang kinabuhi nga adunay mangluluwas diay. Amin ba? No? Nga adunay mangluluwas nga gihatag sa Dios nga mao si Jesus Christ. No? Si Jesus nagpuyo sa tibok niyang kinabuhi nga walay sala. No? Ningon diri, Jesus live a life not to sin. No? Jesus live a life not to sin. Pero kita makasala gyud ta. Amin ba? No? Sinong Jesus na puyo siya sa tibok niyang kinabuhi nga wala kayon siya makasala. Kailang bitaw gid ko ani nga kuntuwa. So iyang gihatag ang iyang kinabuhi aron mahimong tang matarong, no? Mapasaylo ang atong mga sala, no? Og tungod ni Kristo nakabaton kita og kaluwasan or makabaton kita og kaluwasan. Amin ba? No, ningon diya sa 1 Pedro 2:22. Ningon siya diya. Ningon siya. He did not commit sin, no? Si Jesus Christ wala nakakommit og sala, no? And no deceit was found in his mouth, so wala po siya makasulti og bangkak gikan sa iyang mga baba. No? Wala siya mamakak, wala siya makasala, no? Sa tibok niyang kinabuhi. So, naingon bitaw din sa ako ang title, Try my best not to sin. No? I-try na to ang tanan. No? Nga best, hatag na to ang tanan. Nga best nga, dili gayud kita makakomit og sala. Amin ba? Amen. Ang kasulatan nag-ingon nga, 94 na siya ilansang dito sa cross. Ning bakhok sa Ginoong Hesus, ning hilag siya og nanulo ang iyang dagko kayong mga singon. Tungod kay nahibalo man siya ang iyang danatan sa iyang kinabuhi, nga mao ang iyang kinabuhi, nga mao ibayad sa tanang mga sala, sa tanang mga katawhan. Amin ba? Nakabalo, o nahibalo na siyang daan, o gipamanandungan na niya daan, o ginatagan na siyang pananawon, no? Sa Diyos, no? Sa iyang amahan nga inana ang ihang dangatan. Amin ba? So mao nga, tungod sa dakong gugma ni Ginoong Hesus, kayang dakong kaluoy, iyang gihatag ang iyang kinabuhi alang kanato. So kanang gugma o kaluoy nga gikan sa Dios, kanang gugmaha nga mao'y atong hatag, no? Kining gugma nga naa sa atong kasing-kasing, ato dahil siyang gamiton sa insakto. Yung magagamit ba natin insakto? No? Nga ang gugma di ay may utag gamiton sa gamiton man gyud, no? Kay nga naman ang gugma usahay dili na
sa iya bisag dili nimo unsa man? Ha? Ha? Kikinahanglan ang kung mga imo ning ampingan nga ihatag nimo sa insakto nga tawo nga alam para kaniya. Kay kung ihatag nimo nga dili uyon sa kabubutong dili sa insakto nga tawo, ang gugma nga naay sa imong kasing-kasing mali kaayo na siya. No? Og daghan gid kaayo maapektuhan ni ana nga mga pamagiha. No? No? Ang gugma gikinahanglan kay nga i-invest ni nato sa insakto nga mga pamaagi. Dili sa insakto nga pamaagi kundi dili sa insakto nga pamaagi nga uyon sa kabubuton sa Dios. Ha? Mauna mga kaigsunan. Kay kung ang gugma imo na siyang gi-invest sa dili insakto nga pag-invest nimo sa imong kinabuhi. Kung gihatag nimo ang gugma sa dili maayo nga mga pamaagi, tungod lang kay nahigugma ka ug dili uyon sa kabubuton sa Dios, bungod pa sa ni ana, wala ka nahadlok kung unsa ang ipahamtang sa Dios diha sa imong kinabuhi. So, nagsalig lang ka sa imong kinabuhi, no? Wala ka mahadlok kung unsa ipahamtang sa Dios sa imong kinabuhi. Kay imo man na siya gisulay or imong nagsupak ka sa kabubuton sa Dios. Ang atong gugma sagrado na ihatag na sa insakto nga tawo. Kung kanang gugma nimo mo imuhang bana, muli gugma ihatag sa imuhang bana. Ayaw ihatag sa lain. Amen ba? Okay. Ihatag nimo sa lain nga di man na nimo imuhang bana. Sa imong bana. Correct ba? Muna sa insakto nga mga pamaagi. Okay, dili ta balik sa kanang Ginoong Hesus, no? Nga tungod sa iyang gugma, tungod sa iyang kaluoy, no? Iyang gihatag ang iyang kinabuhi alang sa iyang mga katawhan. Kini si Ginoong Hesus o kini si Pedro, no? Ano na ni sila kini si Pedro mga kaigsunan, no? Naihani siya sa pangalan niya, sa man? Simon Pedro, no? Usa ni siya labing importante nga personalidad diya sa Biblia. Labi na sa bagong tugon, no? Siya usab ang usa sa napulong duha ka apostoles ni Jesus Christ, no? Giisip usab siya nga usa ka unang leader sa simbahan. Nganuman tungod kay sa diha nga nakasala siya sa diha nga gilimod niya si Ginoong Hesus, no? Nabantugan ni siya sa diha nga gilimod niya si Ginoong Hesus sa makatulo, di ba? Mao gina siya ang dili malintan sa iyahang mga hisulat diha sa balaan nga kasulatan, no? So, iyang gilimod si Jesus Christ sa makatulo, no? Daingon siya diri nga si Jesus Christ sa iyaha. Pedro, moabot ang panahon na ikaw ikalimod mo ako sa makatulo. Naitubag po si Pedro, yun siya. Dili Ginoo, no? Dili ko ikaw biyaan sa tanan nga panahon. Bisan pagpatyon ikaw, mubal ako kanimo. So dili kita ikagarantiya, no? Pero niyon si Ginoong Hesus, nahibalaan ko ng daan o nasayad na akong daan nga ikagalimod mo gayud ako, Pedro. No? So natingala na si Pedro ato nga pangulong ni Ginoong Hesus. So mao to mga kaigsunan nga bisan pa ni ana nga mga paagiha, no? Bisan pa ni ana nga mga paagiha, si Pedro iyahang nagbasol siya pag-ayo sa diha nga gilimod niya si Ginoong Hesus. Ningdagan siya sa gawas, ninghilak siya, nimbako siya, naghinursol siya, ug iyang giingnan ang iyang mga Lord, pahamtaki ako sa imong kasuko, no? Silubi ako sa akong nabuhat. So it means iyang giangkon ang iyang sala. So once di ay nangkulon nato atong sala, o sa gingon ni Ginoong Hesus, iyang ipasiuli si Pedro diha sa iyang tiilan. So iyang gihatagan og kapasayloan si Pedro. Ug diha sa kapasayloan ni Pedro mga kaigsunan, nalikod siya pag-ayo, no? Ug gihatagan siya og mas labaw pa nga kaimportante nga mga
milagro nga gihimo sa Dios. Katong nilakaw si Jesus sa tubig o katong gibuhi niya si Lazaro. So iyon ana mga kaigsunan no ang kinabuhi ni Pedro. So giisip no si Pedro usa ka simbolo sa pagtuo ug pagkamaayo o pagkamainom sanon sa iyang kasinatian kung mapakita siya bisan pa sa mga kapakyasan ang tao mahimong mapagsig-uli diha sa atong buhi nga Dios. O mahimong lig-on kita isip mga anak sa Dios. So ingon ana mga kaigsunan no. O giingon pa gyud si Pedro, no? Sa diha nga wala pa to nahitabo nga iyang gilimot si Ginoong Hesus. Ningon siya sa iyang gisulat no, diya sa 1 Pedro 2:1-2. Ningon siya, leave things aside and ye may grow. So, atong isalikway ang tanan nga mga dili mga maayo nga mga panghunahuna aron kita mo tubo. Ningon siya sa iyang mga gisulat, no? Diya sa 1 Pedro 2:1-2. No? So nindot kayo ang iyang gisulti, no? Ang gisulti ni Pedro. Nga biyan ta ang tanan daotang mga panghunahuna. Di akong basahon sa 1 Pedro 2. Muna yang gisulti, no? Ayun siya. Busa biyain ninyo ang tanan daotang panghunahuna, pagpamatak, pagkaroon ingnon, pagkamasinahon, o pagkamabugal-bugalon. Sama sa mga bata nga masuso, mangandoy kamo sa lunsay gatas nga espirituhano, aron sa inyong pag-inom nini, mutubo kamo ngadto sa kaluwasan. So nindot kayo ang iyahang nahisulat, no? Pero lisod kini to alang kanato o alang kaniya tungod kay nakahimo siya sa pagpamakat, no? Ang kalinutan ng mga kaigsunan nga ang kuno nato ang atong nahimo nga dili maayo o maghinumsol kita sa himpit gayud mga kaigsunan. Kay parihas ni apostol ni Pedro nga gipasig-uli siya sa tililan sa Dios. So ingon ana pud ta mga kaigsunan nagikinahanglan sa tong kinabuhi nga hinumsolan nato ang kuno nato ang sala karon nga mapasig-uli kita sa tililan sa Dios. Dili kita kalaban sa Dios. Amen ba? No? Ug malisod gayud kini alang kanato. No? Ilabi na kung ang abiri